Sir, muni bata gahe kay dire. Oh. Ako maningili o ganina gituok na ako ni kay sige maglulo sakpan ako. Gastos kita. Ya di mo sa Pinopi, ano na ikong nang ipapi. Ulbot mo sa kwan dito sa kurang kay bagis kita. Oh, mo ni batang Quiapo, batang Kulon. Batang Quiapo. Batang Kulon si Pusili. Lulo ni batang lulo. Singala ni mo pila Lagi. Kan Angelo, Kataronda, Butan. Oh, wow, nagasa ka. Taga Kalabango, Jikituburan. Oh, Ikaw wow. tayo nagkawat sa manok dito sa Labango no? Ito ano no? Wala ko. Ikaw nagkawat sa Hinukta no? Why, wag mo ilapot na yung mga manok ya. Ay, nagkawat sa manok eh. Why, ko naptanon, wala mga ayo, ko. Oh, kanta be, makatawa. Kanta. Kason. Eh, bisa lang ang kanta, basta kanta ka. Ate ko, ya kaloy ilang may palakaon lang. Okay, kanta. Okay. Kanta. Kanta. Eh, Sekretary ko kailan. Bisa. lumutin mo rin kang kanta ron. Bisa. Bisa ko siya kanta siya. Oh, bisa. Eh. Lumutin mo ba? O siya naman kanta, gumang kanta. Kanta ba? Kita gulukoy ba? Ang sagat. Premium nog 50 basta mo kanta. Sige. 1, 2, 3, go. Here we go. Asa na kami karon? Padung nyo dito sa Yanda. Pere. Asa na may? Tawag na sila, kaya mag-inom na da. Mao ni Jay, bodyguard sa akong amigo na vlogger sa Gago Hotel. Hotel. Bodyguard ako bataan. Ako ni Rores go under pabirahan ng mga gidrero. Maugid. Ano meron kay, mana ko bodyguard re nya. Ako ni dia iro-iro lang ko nito, iro-iro. Oh, mga onta, sa mga ano nyo? Ate na ba? Ate na ba? Sigulon na eh. O sa ikaw daw, bilat. So na, ano mo? Ay, nagkaw na mabinuwag, ba't kilo na? Sa larangan. Larangan, Ito, pasil. masapaw ba? Oh, wala ka tultulan na. Tara siya dito. Sige, doon na mo rin na kwarta.